ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Hangyoon ko kamo, mga igsuon, nga magbantay ug maglikay kamo ni adtong mga tao, nga mubahin-bahin ug musamo kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo sa tinuoray nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong ug pag-ulog-ulog. Okay, mga igsoon, diyan ang sabag atong tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong sulugoon sa maong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, nga itong mga uban din sa istasyon, maughapon o ang atong mga kasama sa technical side, si kasamang Tani Luod, o gusab si kasamang Tax Ilumba, o ang atong mga amigo sa gawas, nga niya, na Timbaya. Kaya kanato usab, ang atong mga igsuon, si Rinaldo, o si Gion. Mayong adlaw sa Ginoo sa gihapon, kanatong tanan. Ang atong pizza 13 sa bulan sa Enero tuig 2019.
Okay, ang atong gibasa gyud pag-una, no, pagbukas, no, pagsugod yun sa atong tulumanon, gibasa na to ang giasoy ni San Pablo sa mga taga Roma, no? Roma 16:17. Sa Roma 16:16 ato mang mabasa dinhi kini mga pulong dinhi nga gigamit gani po ni sa ato mga igsuong nahimulag ang ngalan ni Kristo. Ako ragong basahon giingon, pagpangumustahay kamo pinaaki sa inigsuon nga halok, nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo, o sa laing hubad, Iglesia ni Kristo. Tanang mga Iglesia ni Kristo. Mo ni gigamit nila niya, mo na ilang ngalan po sa ilang simbahan karon, ilang grupo, o mao nang gaangkon sila nga sila ang matuod. Kay mabasa ang katawagan sulod sa Biblia, no, sa ilang pundok. Kung atong i-proper noun, although dili man siya proper noun diri, pero pwede ra manghapog i-proper noun, wa may dautan ana. Pero kining simbahan o Iglesia ni Kristong gipasabot dinhi, kadto ning Iglesia ni Kristo nga gisugdan yun ni Kristo. Dili man ta mo supak nga Iglesia ni Kristo gyud ang matuod. Pero dili buot ipasabot nga kumo gidaangan ni Kristo kanang mag-angkon, tinuod gyud siya nga gaangkon. Kay pila ra may pagpangangkon. Di ba? Baras ra gud na og na usa ka produkto di lang nako hinganlan, no? Na usa ka produktong halinon. Dayon yang awaton pod. Ang ngalan, ang awaton ni ang ngalan. Unya kay giawat man tinuod na po dayon. Dili. So matawag og dili tinuod. Bisan gadas ngan. Di ba? Sa to pa sa laing termino ana fake. So dili porke gigamit ang ngalan tinuod na. Kay bisan ako pwede man pud ko magtukod og pundok ron nganlan po na kog Iglesia ni Kristo o Church of Christ. Pwede po Iglesia sa Diyos, kaya naaman po yung mabasa nga Iglesia sa Diyos ang gigamit nga katawagan ni Pablo sa pananglit sa 1 Corinto 1:2, buhat 20:28 sa King James Version. Iglesia sa Diyos. Kay kininggong Iglesia nga gitukod ni Kristo, actually, kung basahon lang nato ang Biblia, wala gyud siya kanabang hiniusang deklarasyon ug unsay itawag sa iglesia. Kung mubasa kas Biblia, lain-lain ang katawagan. Tawag og Iglesia sa Dios, Iglesia ni Kristo, gani dili proper noun ang Iglesia ni Kristo. Pero pwede lagi hapog i-proper, no? Kay sa mga librong Katoliko, naman po'y mabasa nga proper noun sa mga pari ng pagtawag og Iglesia ni Kristo, nga gi-capitalize gyud ba, no? Kaya di man po daotan i-capitalize. Pero ang pangutana og ang gitumbok nga Iglesia ni Kristo o Iglesia sa Dios, mao ba na gyud ang kanang gaangkon? Kay pila ra may pagpangangkon. Now, kung atong sabto ni kining iglesia dire kadtong gisugda ni Kristo sa Jerusalem nga naabot sa Roma. Dili ng iglesia nga nagsugod diri sa Pilipinas. Dili kay kining gisgutan ni Pablo nga iglesia ni Kristo dire kadto man gyud ning gisugda ni Kristo sa Jerusalem. Sumala sa Lucas 24:47 nagsugod ang matuod nga iglesia ang gitukod ni Kristo Jerusalem. Lucas 24:47. Unya gitagna nga ang sentro ani supposed to be sa Jerusalem, kay kanagaling pundok kung asa magsugod malagmit didto pod ang sentro nga naa diha ang pangkalahatang pamamahala, di ba? Naa diha mananglit kining Iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Ang ilang pangkalahatang pamamahala, ang ilang central office na adres Pilipinas, kay diri man nagasugod. Malagmit yun, basta kay asa gasugod ang usa ka pundok, dito pod malagmit ang ilang sentro. Central, di ba?
Sa Pilipinas man gasugod ning Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, mao nang naapod diri ang ilang sentral. Di ba? Kanang Sabadista, ang ilang sentro sa atong nahibaw-an naa dito ang ilang yung silbing pagdumala sa Amerika. No? Na dito kay dito man pod gisugdi ni Ellen White ng Sabadista. Di ba? Kanang siya saksi niyo ba? Ang ilang kanang utok kana bang gamandar gyud sa ilang grupo tuag hapon dito sa Amerika kay dito man nasugdi ni Charles Taze Russell. Ang Mormons mao gihapon ni Joseph Smith, Amerika po na gasugod mao nang dito po ang ilang utok. O kana bang magmando ba sa ilang simbahan. Unya kining kang Kristo gasugod man sa Jerusalem, so ang sentro dapat ani Jerusalem, di ba? Di ba? Pero gitagna manggod sa Biblia nga ang sentro gipasabot nga mabalhin. Asa man na masabot na to sa Mateo 21:43. Mateo 21:43 nga nag-ingon si Kristo nga kuhaon ang gingharian o ang iyang katawhan sa Jerusalem gipasabot o igatugyan sa usa ka lugar o nasod o sa katawhan nga magmabungahon. O kung ang hubad nga imong gigamit katawhan interchangeable, pwedeng i-interchange na o nasod sa King James Nation man o lugar kay interchangeable man gunang magisgot kag katawhan o lugar kay kung mayong kag katawhan naaman ay lugar diin asa na dapit ng katawhan nga imong gipasabot o maghisgot mo kag lugar na apoy katawhan o di ba o kay simbahan man so itugyan, no? Ang buot ipasabot usa sa interpretation ana nga gusto sa Ginoo nga ibalhin ang sentro nga supposed to be dapat Jerusalem. Ibalhin ang sentro sa iglesia nga iyang gitukod. No? Ug asa man na dapit? Asa man gyud na dapit, no? Si Pablo iyang pamulungan og mga pulong nga nagtuo ko nga muigo gyud mo pasabot gyud og asa ng lugar pero gipasabot dangdaan sa kung mahinumduman nato ang buhat 2:39 da ituod nagigamit-gamit po ning sitasa sa ubang pundok nga gahisgot og halayo nga dapit okay halayo nga dapit halayo sa Jerusalem ang balhinan sa sentro gipasabot buhat 2:39 unya atong masabtan pod nga kanang layo nga dapit no layo sa Jerusalem atong masabtan nga lugar na sa mga hintil lugar na sa mga hintil no asa man na mabasa na to buhat 22:21 basahan ra ninyo sa inyong Biblia buhat 22:21 lugar sa mga hintil now kung dili pa ta mo diretso sa teksto nga kanang gitakdo gyud kun sa gyud ng lugar masabtan na nato nga probably Roma na. Roma. Ano man, kay ang Roma lugar man sa mga hintil. Di ba? Lugar sa mga pagano, no? Sa dihang wala pa ma-Christianize ang Roma. So, ipasabot na sa buhat 22:21 lugar sa mga hintil. So, kandidato gyud nga gipasabot ang Roma. Unya masiguro nato nga Roma kay kung mo luksok kag sunod nga chapter no buhat 22:21 man to nga lugar sa mga hintil sa buhat 23 sa sunod nga chapter buhat 23 bersikulo 11 giingnan ni Kristo si Pablo diha nga unsa iyang giingon Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma tanawa si Pablo iyang giingnan giingnan sa Ginoo nga Pablo maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma so
impresyon, ang atong pangagpas nga Roma gyud gipasabot nga balhinan sa sentro imbis Jerusalem. Di ba? Roma. Kay sa tanang mga lugar ngano ang Roma man maoy giparalel sa Jerusalem. Di ba? Di man ang Jerusalem didto supposed to be ang sentro, ang pangkalahatang pamamahala sa iglesia. Kay dito man nasugdi ni Kristo, dili Amerika, dili Pilipinas, dili sa panang mga lugar diha, no? Kundili Jerusalem nya kay gipasabot man, gitagna man nga ibalhin, no? Mateo 21:43 unya lugar sa mga hintil nya layo nga dapit buhat 2:39 unya sa 23:11 sa buhat na muduol na gyud. Muduol gyud ang atong gipasabot sa Katoliko nga Roma na. Roma. Kay sa buhat 23:11 giingnan ni Pablo, giingnan ni Kristo si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem pagpamatuod usab sa Roma. Imagine sa daghang mga lugar, Amerika, Alemania, Pilipinas, ngano man nga Roma man ang giparalel sa Jerusalem. Kiwa na ilaing gipasabot ang balhinan sa sentro Roma. Buhat 23:11 unya giunsa na to pagsiguro nga Roma gyud. Giunsa na to pagsiguro nga Roma gyud, no? Kung natuman ang gisulti gipadayag sa tagna Mateo 21:43 nga ang balhinan sa sentro magmabungahon pag-ayo ang iglesia dito. Kung natuman ang giingon sa Mateo 21:43 nga nagmabungahon pag-ayo ang iglesia dito. Ano man kay sa Jerusalem diin dito nasugdi wa kaayo magmabungahon, although na ay kinubig pero dili gyud maingon natong dako. Kay ano man daghang mga Hudiyo ang wala mo dawat ni Kristo, kadugo niyang Hudiyo wa mo dawat niya. Mao na nga bitaw toy tekstos Biblia nga nag-ingon ang Ginoo nga dito ako sa mga ako pero ang mga ako wa mo dawat nako. O sa tinawhanon pang pagkastorya, so tingali naasa hunahuna sa Ginoo nga gusto niyang ibalhin ang sentro kay didto sa dihang gisugdan niya sa Jerusalem wa man kaayo magdaghan dito, wa man kaayo makabunga og daghan dito kay daghang supakiro. O mo na gusto niyang ibalhin. Gusto niyang ibalhin og na Roma na ang kandidato gyud sige pasabot sumala sa mga tudling nga atong gisitar na. Nya gyud sa nato pagsiguro nga Roma gyud kung natuman sa Roma ang giingon sa Mateo 21:43 sa tagna nga ang lugar diin balhinan sa sentro magmabungahon pag-ayo. Nya natuman ba na sa Roma? Natuman. Now, kutlo kog part sa history, nalimot lang ko unsa nga page, basta ang libro Ancient and Medieval History. Ancient and Medieval History na ay paragraph o mga sentence nga ingon ani ang akong nadumduman. The church that's founded by Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. So kuno, ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaugon kaayong pagkaylap sa lugar sa Roma, sa Imperyong Romano. Bisa na sa mga dagko kayong kakulian. Unsa man ang mga kakulian, ang mga panglutos. Okay, sa dihang pag-abot nila dito sa Roma, God, wala dayon mo dawat dayon dito sa Roma. Although na ay nakabig, pero ang mga ang leader o sanang emperador wala sama ni Nero. Si Nero man tong unang emperador nga nakita sa history nga nagluto sa mga Kristiyano. Paabot na gilutos. Bisang dagkok ay mga kakulian ni daghan pagayo ang mga sakop. So makaingon ta base sa ancient and medieval history nga natuman gyud sa Roma. Nga nagmabungahon pag-ayo ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa lugar sa Roma bisag gilutos. So Roma gyud, no? So kinahanglan matuman na sa Roma mao na nga ang matud nga iglesia ni Kristo. Ang sentro karon na sa Roma, dili ning sa Pilipinas ang sentro. So usa na sa ilhanan. So dili porki gadas nga tinuod na. So tanawa sa ang iyang mga gipagpasabot, iyang mga ilhanan. Iyang mga ilhanan.
Kaya na sa Jeremias 31:21, butangan mga ilhanan ang dalan niya, kanang dalan si Kristo man, di ba? Dalan pa ingon sa amahan niya ang iglesia, lawas man ni Kristo, mao nang mahimo pong tawgog dalan ang iglesia. Ya butangan kunog ilhanan. Para di ka mauwat, di kay ngalan lang tuodayn ka. Tanawa sa nang mga timailhan. Kay butangan mo mga ilhanan. Usas mga ilhanan nga kini ang sentro Roma. Mo bitaw gibutangan siya description sa First Vatican Council ba to? Council of Trent. Council of Trent limot ko sa tunga tuig. Council of Trent 1545 ba to? Kung ako 1546 ba, no? Basta around yan ang mga tuiga. Gibutangan og timailhan, gibutangag marka nga Roman, but pasabot ang sentro Roma na. Ya, biblical ng pagbutang og timaan. Nana sa Jeremias 31:21, mo na kanang ilang pagsaway nga kanang Roman nga description sa iglesia gimugna ra nas Katoliko. Niadtong Council of Trent tinuod bitaw. Okay mo man giingon sa Biblia, butangag description, butangag marka ang dalan ang iglesia. Di ba? Ang Katoliko, igor ang katuman anang giingon sa tagna sa Jeremias nga butangag marka. Di lang gali kay kanang Roman. Hasta po ng pagka-Katolik minang makailapon, pagka-apostolik mining gasugod sa mga apostol. Di sana ako naisgutan na kay pila ka minutos na lang nahibilin. Na? So ang matuod nga iglesia ni Kristo, maunay mga marka. Makailapon, apostolik ka kay sugod sa mga apostol. Roman kay ang sentro Roma na. Naagi tudling sa Biblia nga klaro jud litra por litra nga katong ancient and medieval history tinuod to dili to bakak-bakak sa mga historian. Na Roma 1:6 hangtod sa 8. Roma 1:6 hangtod sa 8 giingon diri asa na ba to? Roma 1:6 hangtod sa 8. Sugdo na lang nako sa 8 na lang kay makasave tag panahon. Ingon si Pablo diri, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diha sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Tanawa gani, ubang mga exegetes ani, prophetic man kay sa pagsulti biya ni Kristo ni Pablo ani, wala pa biya makalukop sa tibuok kalibutan ang pagtuo. Di ba? Ang ubang mga exegetes ani gigiyahan sa Espiritu Santo si Pablo sa pagsuwat ana prophetically nga matuman gyud na. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ng inyong pagtuo. Pagtuo nila nga naabot dito sa Roma. So ang pagtuong Kristohanon nga naabot sa Roma nga nilukop sa tibuok kalibutan unsa man ang pundukan na tanawon si history di ba Katoliko man na. Kay ang kining Katoliko bisang basahon sa New Book of Knowledge gikan sa Jerusalem paingon sa Roma din tuyok tibuok kalibutan dili kay gasugod sa Pilipinas, gasugod sa Amerika. Kunya, mga igsoon, kining sa 17, wa naman tayo panahon, no? Ako lang ning idiretso ning 17, no? Kay sa pagka-17, niingon din si Pablo, hangyoon ko kamo mga igsoon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mubahin-bahin og musamok kanyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulunan nga inyong nadawat diha sa Roma. Kay ang nagbuhat niining mga butang nga wala mag-alagad kang Kristo sa tinuoray, no? Nga atong Ginoo kundili sa ila lamang kaugalingong kahakob. Gilimbungan nila ang mga ubos ug salabutan pinaagi sa matahom nilang mga pulong. May kini sila mamulong. Di ba? Maghatag-hatag po ni din, daghan po ning pagtabang himuon para makadani. Pero timan ang pagtuungan ni abot sa Roma, musupak ana wala ko igong panahon.
Mga igsoon, padayon ta sa sunod na po, no? Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, baga kadagkuan sa atong simbahan, sa atong obispo diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. May tanong kami sa mga misis. Oh my gosh! Amoy pawis ba si Bunso pagkagaling sa eskwela?